Masuk ka daw yung tanan. Di ako dari ila Mama Julie ning abot mi dari Slimwil gabi eh. O garden ni Mama Julie. Hindi na para sa una. Kailangan naman natin uwang na. Di na makaya daghan. Gamay lihok. Sakit lawas. Dapat yung pagtabunan. Hay may pagtabunan. Taong na bagong gitanong. Taong. Sa una kay daghan dito. Halimbawa man humot. Mao nagkuan ka ng malikid. Ha? Mo nig nas ila Limwil nga kanang nay. Malikid tawag din sila Limwil kanang malikid ba sinsuwa day? Malikid ba lang dito? Pero sa alis sa kadi man yung malikid. Hamutan. Kada mga sagaw sa humba. Kada mga sinanuban. Ang humuta jud. Kitang nanay sa nina. Kay ang gitagaan ra ba ni nanay si Ria anza. Paghaagi ni Ria dari gihatag ni Ria na kay mura ko nagbudbud. Isang ngati may damit ako dito ti bigay nanay. Na para man akong budbud sa iyo na lang to. Oh, mo ni. Mati-matingas nanay. Ganun si Julie kasuot. Nay, gihatag ni Ria na nanay. Maawa man kuno siya nimo ug di sa dawaton. Dapat mga kanding ito Julie dari. Daghang ka adyo. Daghan kag 5 ra ka buok. Isang kanding. Lain-lain na nagpamudyo na isang kanding. Dari po day. Tulo ka buok. Lain po pamudyo diha. Punuan na. Daring datong sa kapunuan. Katong sa kapunuan na. Naikanding ng gawa to sa lain po ilang pamudyo diha. Silunganan. O ipon naman silang 5 di ay. Maguwang to daw na tirtong ihaw. Katong bay? Kalibag nga nako. Tapos Limwil, naligo. Magpa-check up ko karon kay wala ko tambal sa ang para kuan epilepsy. Gamay na naman to. Dapat to kus Ramiro Hospital. Ja. Magpa-check up ko ang ubo. Di pa na sang adlaw nusugod. Grabe ako katuog gabi eh. Naglingkod ako kay hingda na kay sige mo kaghutoy ja. Pasakita mas daghan ni naghutoy. Mura magma. Ko kang daghan kanang gioperahan ba mura nga. Gisi. Kaya ra manggahi ag ubo. Laay mo gud panahon dari sa buhol kay grabeng inita sa nga tanan. Unja mo kalit ta pag-uwan. Sa init tapod. Mo tingali ni. Umuli ko dari sa buhol. Naadzi ubo. Kato pag das niagi katong uli ko katong ano tong buwana. Nagparasita po ko dito og kuan. Antibiotic. Kay sakit ako mo agang telaok sakit. Di mo kuno pwede ni nga pasagdan. Ingas doktora Emily katong ang doktor sa Philippine Heart Center. Basta gioperahan ako kasing-kasing di pwede ning ubo pasagdan. Pait. Limwil! Humana ba? May bunga na limon. Agamang limon sa bay. Katukarang nakakadug bunga. Namatay man. Napuklid magitang punuan. Maasin katuli kay tulo ka buok kag punuan. Ngani ko nga lemon, bubu ra kinabuhi. A few moments later. Grabe daghanan pila sa buwan hospital. Daghanan daghanan check up. Bang kada pagtung na kanang. Aga magtaway lang pagtung. Sunong day. Si mo do bilong. Tabala na basta kaya buhi ka.
Dili mo kasakit ha. Dili mo kasakit mo na makanti mo didong lawas. Ay pila pa sa ospital, lagyan mo kusinti, basta grabe ka pusa. Pero okay ra basta kay buhi gapon. Awa na lagi. Agan, speaker ito. Tapos tata. Ikaw ang gubi, ikaw ang gubi. Ha? Ha? Kan sa kamam? Pero perbaan naman ko. Kaya mo yan sa sisa. Kaya marunong ka, hindi naman. Pupot. Ay. Salamat sa Ginoo kay bukira gaham punta sa kuan. INR. Na nakatungtong ako sa 3.3. Natakot ni kailangan sa tira. Ako mong gusto ka rin kasi chat bitaw ni mo nga nagigasi ko mama. Roy na tabigi ka friends. Kailangan sa kuan. Maganda to. O ato ang pagkira. Tarto ko na kayo tao. Ah, dito ito silingan. Ang saman. Ano mang imus daday? Puti yung linaw. O ito isda silang muil sa mangga. Handa ka nang may. Dali ara maglambay. Tambak na. Nana, kanang isda nga tasog, tason. Ata. Ay ba? Na tason. Di ko. Ako na ba? Tara man dito dito. Inilo na dito. Karang kuha pa kadyo. Ato. Mabalik ako ro. Mansa na pag-decide na. Nga nang gitawag mo ni mangga market. O may daghang mangga lagi. Kuha lagi na ni kuha. Nalukot. Lumil. Bungkawil din na bungkawil. Ano man mo ni bungkawil? Pila may kilo ni te. Ay naka. Ha? Duha te be. Kani kay kuha ni. Ani nikad. 2 kilo te. Kanira. Kani day. Kanira. Dagko man eh. Dagko kuno. Ayo sa guli ang nganit ha. Kanira. Gawil na. Alam mo pa rin, ano yung kadma, lab? Na, buhi pa na. Kaya marunong bung kawil di ah. Tuyong nito eh. Oh, pila lapad. 160 ang tuyong. 150 ang swato. Ah, kamang-kamang. Abi? Pagbadil ning... Ah, sa balik kong hawa na tulis. Daghan naman lagi may lab. 2 kilo man. 3 kilo. Kuha man yung mapili na ni. Ano? Alam mo, maning ano ikad. Lukot, buka ka nga na. Kuliko. Gusto mo? Kaso kagabi iron. Hala, buhi pa rin ha. Terus ko pagkado. Hala, asa pa sa klasiha nga ni. Unsa ni klasiha ti kanay nga ni? Unsa ni klasiha? Ano siya ka na? Gali-gali. Lami tingali ni. Opo ko kalapag nga ni. Nakagamay naman na sa linurot na. Kailangan kunit. Ito na ni. Paborito. Pagwag nga nas Manila, inihuli ni mo. Ito tumbok. Parang mga kayo ni Pisog tambok. Anin. Sama din mo tayo. Sugba na mo? Tugba. Sugba? Oh na ah. Kanipis-nipisun. Wala lang mo. Ano na? Ha? Na, ang gusto ko dyan na yung isda.
Daerah Manila. Kanila man langit. Tira. Sige na kaya po na. Kasi mo ani. Uy, asa lagi? 20 na tanan. Aja lagi na. Karalaging karabalyas. Kanina. Tura. Pagpapit sa mundo asa inyo. Awal na pagkada. Sari-sari ni. Ha? Sari-sari. Karang ano naman ba? Ano lagi? Dosa. Wala inte. Pero na karo. Depende siguro. Hanja ba sila? Paksiw to. Dito. Pwede paksiw dito na. Di ara mi ila Mama Julie. Nihapit pa mi sa Mangga Market. Kadaya nang ibog og kuan, ha? Limoy lang ibog og ganang ay bungkawil. Limoy lang ibog og bungkaliw. Bungkaliw, bungkawil. Nadali ra mi kay gisundo min Kuya Eric. Wa na mi mag-commute. Nagpamasahe ko Eric. Ha? Tagahang laboratory dito sa Manila katong nagpa-check up ko diha sa kuan. March pati nga dito. Ahang ipabasa sa ang cardiologist tagbilaran si Doktora Rolona taas agang kolesterol. Mao pod sa Manila giinang kong Doktora Emily nga taas agang kolesterol pod. Ingon siya nga mag-diet ko. Kay sunod laboratory ug taas gihapon tagaan ako og tambal para kolesterol. Ang explanation pod ni Doktora Rolona gani ha ingon siya nga mag-diet jud kuno ko. Ani ka buntag ko magsadang kuno kog isda. Tama ra nas buntag. Di jud kuno ingog isda buntag uto hapon di. Magsadang kuno po kog baboy. Di kuno pwede ingog baboy buntag uto hapon. Baboy ini ka buntag, ini ka uto isda, ini ka bi magulay na po di ngana. Di jud kuno ingog sa tulo ka kananan. Mao po imong isda ng ngana kitay humba tulo ka kananan buntag uto hapon di i-balance jud kuno ag pag kaon bisan pa pud di mo kaon mo nang i-balance jud pasabot tay kuno si ganiha ay ngana mo ni imong buhaton silibol kada mas limoy silibol man ay magluto atos Manila usahay kay kuan man og magluto sila may humba usahay kay isa lang madaghan Nga, magkumba ko buntag sa utuhong barapad sa kahapon. Di rin nga na, di. Ahang apang gikonsulta ang ubo ni Doktora Rolona. Karang nai at tumangkos mga cardio kay bawa man na sila. Asa na agang ubo ag resita ni doktora di siya antibiotic. Kaya katong das ni Agi, nag-inom mo kong antibiotic, katong naigi, sakit katong tilaok, nga naanza, mag-ubo-ubo, ginagbay dyan mo gawas plima. Mao to, girisitaan kong antibiotic sa ang doktora sa Kuan, Manila. Nagkuhan namin dito online, check up. Nagagitang gi-resita, kaning Plumocel ba ni? Lagi. Kaning Plumocel tunawon man ni siya. Wayang imnon buntag og gabi. Pag mahurot nila hang 14 ka buok. Njawa ko ni daghang klima ning gawas. Kunong undangan og inom na. Kay ring imon na ring sirap. Kay kanina pa ipuli. Mao ko ni pang paundang sa ubo. Sani? Libopron. Mao ko na ipagpaundang sa ubo. Kitagaan dugo ni og kuan. Saikas. Na kuan man siya kanang paras allergy. Tinga mo kus ang ubo kay di man din sige. Kana ramang ini kagabi di ko makatug. Dangan pasid kuan ni allergy kay abog nga na.
ito na ibang resita dani. Kuan. Napay kuan. Para ni sakit sa tilaok. Diplam. Para ni sakit sa tilaok, diplam na limon ag flavor. Aga sa kabog lang ni 35. Nja kani pinobarbital para sa ang kuan epilepsy.